matagutlo, matagadlaw. Adunay mga panghitabo dito sa kauluhan, panghitabo sa gawa sa atong nasod, ug adunay mga panghitabo dinhi sa atong dapit. Mga panghitabo nga mao'y makapaikag sa katawhan, nga mabinantayon sa lakat ug dagan sa panahon karon. Itanyag ning istasyon DXSR ang 7 o'clock Breakfast News. Higala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlaw nga Biyernes karon pizza 15 ni buwan sa Nobyembre ning tuiga 2024. Sangan sa ato station manager Pastor Robin Sulapas. Kini ang inyong KSR Kabisaya Nonaybi. Ang mohatod sa hanay sa balita sa Alas 7. O karon sa uluhang tudling sa atong mga balita, suspects pagtion og estudyante dakpan. Philippine Commission on Women mobisita sa Iligan sa Nobyembre 19. Duterte nangayog pasaylo sa pag-init sa iyang ulo batok kang Trillanes. Dilema gihanaan og sukmag ni kanhi Presidente Duterte. De la Rosa mihangyo nga tangtangon ang 1 billion pesos paggamit sa Bureau of Fire Protection sa mga kita gikan sa Fire Code. Sa gawa sa nasod United Kingdom, giandam kon gisugdan ang 4-day work week trial ngadto sa 1,000 ka mga empleyado. Balita sa kinabuhing Kristohanon, mga gipanglutos nga Kristohanon sa Nigeria nagampo alang sa mga kasimbahanan. Kini ang uluhang tudling sa atong mga balita nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibya sa balaang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye, giauhag sa Iligan City Police sa Station 5 ang publiko nga mo-report sa kapulisan kung adunay krimen nga makita o mamatikdan. Kini human mikatag ang text message nga adunay estudyante nga gitiunan og kutsilyo sa post office sa duha ka lalaki og gisulayan pagdala. Sumala pa sa Koni Police sa Captain Mark Neil Kipanis ang Station 5 Commander nga wala pa sila nadawat nga report sa insidente hangtod karon. Apan sa komunikasyon tali ni Mayor Freddy Siao og sa kapulisan, gihangyo nini ang mga otoridad nga subayon ang hitabo na tultulan sa kapulisan ang estudyante positibo nga gitudlo nini ang suspect gikan sa gipakita sa mga otoridad nga hulagway. Gikonsiderar pa sa estudyante kung mo file ba kini og kaso batok sa suspect. Dugang auhag ni Kipanis ngadto sa publiko nga magminantayon. Dili usab sumala pa angay maalarma ang publiko tungod ka isolated ra kini nga insidente og nadakpa na ang suspitsado. Mobisita ang Philippine Commission on Women sa Iligan sa Nobyembre 19 ning tuiga kini aron i-monitor og i-evaluate ang gender responsiveness sa lokal nga kagamhanan sa paghatod nini og serbisyo og pasilidad. Apil usab nga susihon sa PCW ang mga estratehiya sa gobyerno sa pagpromote sa tawhanong katungod sa mga kababayenan, pag-auhag sa pagwagtang sa diskriminasyon sa gender, struktura, palisya, programa, proseso, pamaagi, gamit ang gender responsive LGU assessment tool o i-evaluate ang gender responsiveness sa syudad.
Nangayo og pasaylo sa mga naglangkob sa Quadcom si kanhi Presidente Rodrigo Duterte sa kalit nga pag-init-init sa iyang ulo sa pasangil ni kanhi Senador Antonio Trillanes IV. Kini human gitugutan sa komitiba si Trillanes nga makapresentar sa bangka transactions nga walay klaro nga tinubdan diin giakusahan nga mga suborno sa suspected drug lord sa mga Duterte sa Davao City sa miaging mga katuigan. Sumala pa ni Duterte nga sayop niya kay nadala kini sa kainit sa iyang ulo sa imbento ni Trillanes nga mga pasangil batok sa iyang pamilya tungod sa pag-aso ni Trillanes nga kabahin sa nakadawat sa bilyong drug lord money si Vice President Sara Duterte, Davao City 1st District Congressman Paulo Duterte, City Mayor Sebastian Duterte ug ang common law wife ni Digong. Gikasuko ni Duterte nga bisan ang iyang mga anak gidamay ni Trillanes sa representasyon ini. Una nang gipangutana sa komitiba si Duterte kon andam ba kini nga mopirma sa bank waiver aron maablihan ang mga pundo sa bangko. Apan mi kontra sa pagpangutana ang kanhi presidente sa pangutana nga kon mopirma siya og bank waiver iyang sagpaon si Trillanes atubangan sa komitiba napugos sa pagsuspende sa pagsuspenso sa investigasyon ng komitiba aron mabugnaw ang tensyon ni Duterte ug Trillanes. Si Trillanes ang gitahasan sa oposisyon aron gukdon sa mga isyu ang mga Duterte. Dakong eksena sa Quadcom hearing dihang gihanaan og sukmag ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte ang iyang katapad paglingkod nga si former Senadora Laila de Lima. Kini human na pulo sila nga mitambong sa ika-11 nga hugna sa Quadcom hearing sa kamarabahang nga sentro ang isyu sa war on drugs policy ni Duterte nga gipamugo sa iyang kritiko nga adunay natigayon nga extrajudicial killings. Na bantayan sa mga tao nga misaksi sa sulod sa lawak diin gihimo ang hearing ug ilabi na sa nagsunod online sa hearing ang maong eksena. Gilayong nga miani og nagkadayang reaksyon nga adunay mipabor kang Duterte og bisan kang Dilima. Tinubagay ang duha nga kanhi nga mga opisyal kay daan na sila nga walay maayong relasyon kay si Dilima ang nag-imbestigar kang Duterte sa isyu sa human rights sa violation sa Davao City sa dekada 90. Apan sa pagkahimo usab nga presidente ni Duterte, gipapreso si Dilima tungod sa isyu nga tigdawatan sa illegal drugs money gikan sa convicted drug lords nga ana sa sulod sa New Bilibid Prison sa pagsulod sa Marcos administration. Nahurot pakabasura ang illegal drug cases ni Dilima. Mihangyo si Senador Ronald Bato de la Rosa nga tangtangon ang 1 billion peso cap sa paggamit sa Bureau of Fire Protection sa mga kita gikan sa Fire Code of the Philippines. Sa pagsusi sa balaudong pundo alang sa sunod nga tuig, gisulti ni de la Rosa nga ang special provision sa 1 billion peso cap ang gitangtang sa 2024 nga General Appropriations Act apan sa 2025 nga National Expenditure Program nga nasumite sa Executive Department o gipalig-on sa 2025 General Appropriations Bill. Ang subli kining nahilakip. Sumala pa kang Senate Majority Leader Francis Tolentino nga nag-sponsor sa balaudnong 2025 budget sa Bureau of Fire Protection. Ang pagtanggal sa CAP 2024 sa General Appropriations Act ang gibeto ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. apan gihangyo paghapon ni De La Rosa nga tangtangon ang special provision aron mahatagan og kahigayunan nga magamit sa Bureau of Fire Protection ang ilang available funds sa ilalom sa Republic Act 9514 o ang revised Fire Code of the Philippines. 80% sa mga buhis bayronon og multa nga gikolekta sa Bureau of Fire Protection ang ipadala sa National Treasury sa ilalom sa trust fund nga gigahin alang sa modernization sa buhatan. Gipanguluhan ni De La Rosa ang pag-aprobar sa Republic Act 11589 o ang Bureau of Fire Protection Modernization Act sa Senado niadtong 2021.
O karon sa balita sa gawa sa nasod, gisugda na sa United Kingdom ang 4-day work week trial niini ngadto sa 1,000 ka mga empleyado nga walay pikat. Gikataho nga ana sa 17 ka mga negosyo o institusyon ang niapil sa negosyong trial apan adunay dugang 4 ka kompanya usab nga moapil sa naasoing trial. Ang naasoing trial molungtad sulod sa 6 ka bulan. Ang resulta sa naasoing trial makahatag og maayong desisyon alang sa pagpatuman og palisya mahitungod sa mga empleyado. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon, nagpahayag sa ilahang mga pag-ampo ang mga Kristohanon sa Nigeria ngadto sa ilahang mga higalang Kristohanon o kasimbahanan tungod sa padayong pagsaka sa kaso sa pagpanglutos ngadto kanila. Sumala pa sa mga Kristohanon nga tungod sa walay pagpakabana sa gobyerno, dili nila masaligan ang serbisyo nga ihatag sa mga opisyalis ngadto kanila. Gidasig usab sa mga balo nga namatyan og bana tungod sa pagpangatake sa Fulani militant ang mga Kristohanon sa nasod nga magpadayon gihapon sa pagtuo ngadto sa Ginoong Hesus Kristo bisan walay kasiguruan ang kahimtang sa ilaang kinabuhi pagkakaron. Ang pag-ampo ang ilahang tubag sa padayong pagpanglutos ngadto sa mga Kristohanon sa tibuok Nigeria. O karon sa balita sa lakat sa panahon, ang sentro sa Bagyong Ophel gibanaban ang anak ni mahimutang sa gilayong 90 kilometros sa kasagpang amihanang kasagpang bahin sa Kalayan, Cagayan. Nagdala kini og gikusgon nga hangin nga 190 kilometros matag oras. Nga dunay pagkuso-kuso nini nga 150 kilometros matag oras. Nag-irog kinis kasagpang bahin sa gikusgon nga 20 kilometros matag oras. Samtang laing severe tropical storm nga Pipito ang gibanabanang anak kini mahimutang sa gilayong 830 kilometros sa silangang bahin sa Eastern Visayas. Nagdala kini og gikusgon nga hangin nga 110 kilometros matag oras nga dunay pagkuso-kuso nini nga 135 kilometros matag oras. Nag-irog kini sa amihanang bahin sa gikusgon nga 25 kilometros matag oras. Ang Batanes, Cagayan, Ilocos Norte, Apayao, ubang bahin sa Cagayan Valley o ubang bahin sa Cordillera Administrative Region ay makatagamtam og manag-umon nga kalangitan inubanan sa mga pag-ulan epekto sa Bagyong Ophel. Ang ubang bahin sa Ilocos Region makatagamtam gihapon og mga pag-ulan kini epekto sa extension sa Bagyong Ophel. Ang Metro Manila ug ang ubang bahin sa nasod nga Pilipino lakip na ang Mindanao ang makasinati gihapon og mga madag-umon nga kalangitan inubanan sa patak-patak ka mga pag-ulan kini epekto sa localized thunderstorm. Sukod sa temperatura dinhi sa dakbayan siligan ang kabugnawon ana sa 25 ug ang kiniton musangko sa 32 degrees sentigrado. Ang adlaw misilang kaganiya sa alas 5:57 ug mosahop unya sa alas 5:24 sa sayong takna sa kagabhion. Inyong nabate ang kinatibuk ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibya sa balaang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved. Not simply dictated King James Version sa Angkor Broadcasting Corporation. Sangan sa tigsuwat sa tumbalitang international o sa kinabuhing Kristohanon, Petjan, sa balita lokal, Coney Island. Sa ato station manager, Pastor Ruben Solapas. Kini ang inyong ka-isar, kabisaya, Nonoy B. Magpasalamat og maingon, mayong buntag, iligan. Inyong nabati ang 7 o'clock breakfast news hangtod na usab og mga adlaw sa samang takna o sa samang istasyon. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw og mayong buntag.